Ayo. Let's go. Hilingon. Oh, magkita din. Joke lang. Sinanag na yun. Ano? Lin ka? Imo na dira naog. Naog dira. Hello guys. Ari naman ta, nagbalik naman ang aton nga vlog sa Kier Daldal TV. So subong guys no, ari ta sa Davao. Naata din he sa Davao, magbasaya siguro ta oy. Naame din he sa Davao City no. So dali lang siguro ta magbasaya kay mang lesod man ta. So ara kami diri subong sa Davao City. Yahoo! Kabalo ko mga ara kami diri. Secret. Magpunta kami dito sa SM Lanang no. Mamaya doon kami sa SMX Cherbanors. So kung napansin nyo kagina guys, entrada pa lang kagina sa ano tawag sining screen gani sang sakyanan gani no. Matanaw kami sang simple plan. Yahoo! So are upod kami nila Sir Brian kag ni Ma'am Kay no. Pasulod na kami diri, sila mag-claim pa sila sang ilang nga ticket. While kami ara naman kay Makoy ang mga ticket. So Sir Bry, Ma'am Kay, yahoo! Sana all is sweet. Tapos VIP na sila guys. VIP ticket ay ilan na avail no. So kami silver dito lang kami sa layo. So are sila sa Sir Jaire kag si Ma'am Tin. Natuyo pa si Ma'am Tin ay. So are na mga upod ko sa silver guys no. Unexpected kayo ni ba nga magkita-kita kami diri no. Wala na siya sa plano. Uy, sino ni? Grabe ka dulong. Joke lang. Ari ng Black Mamba sang bigkawayan no. Kag syempre ari si Macmac Labiao ang tag-iya ka ni Tibo Clothing no. Tapos ari si Mark Jason Music. Wow, sana all naka-Kier Daldal TV nga kalo no. So mo to nagkita-kita na pud kami diri. Tapos while gahulat kami sang concert, diri na kami lagaw-lagaw kami anay sa gawas. So syempre kisa lang kami makatapak sa syudad no. Very amazing is the place you know. So habang gahulat kinapatay lang namon oras namon diri ka stroll no. Nami diri enjoy kay mga bata no. So na Shakira kami no, kag ginara lang kami sa SM Lanang tapos subong ari na kami sa Singapore. Wow, what amazing. So at least happy kayo si Ladlad na tupad na iya pangarap na makalakad sa Singapore no. Wow, sana all Singapore. So syempre pina-aesthetic moment naman si Ladlad, ari naman nga gapadayaw naman si diri, ari siya sa Singapore guys. Hello, wash out to you, everything to you on the world. How are you everybody? Everybody, how are you? So ari guys na excited nagid kami magsulod no. Wow, sana all sweet gini si Sir Brian si Ma'am Kay o si Ryan sige lang kapaypay kay init. Pero deep inside na excited na kayo na no. Syempre ako excited bud ko first ni namon nga tan-aw sang international nga banda mag-perform dire sa Davao City. Sino ba hindi ma-excite no? Simple Plan na guna sus. Balaan na namon ang mga kanta sang Simple Plan mong tong mga kwan blao. Ano gito? Basta balaan na muna. Syempre kami pa ba fandaan kami sang Simple Plan halin tong grade 1 ba kami. Basta balaan na mo na gina. Sus hindi ka mo magkwan, relax lang kamo. Basta hindi na mo ilimtan karon mag-request kami sang Jopay sa ila kay kabalo kami sila nagkanta sang Jopay. So are na guys no, galinya na kami no. Di excited na si Makoy ba kag si Rabbit. Yuri ang banya diri. Ay puti lagi ko diri. Ambog bata ba sugtan siya magtanaw ba. Wow, sana all naka-uniform ba sang Simple Plan ba. So are na guys, gina-check na kami. Pasulod na kami tidto. So first time po din ni Ladlad no magtanaw sang concert na Yudi ambog bata ba. So ari na kami guys no sa sulod. Tong pagsulod na mo may ara nag-front actually si Ariel no. So hindi man gili kayo layo ang silver na ticket. So okay lang, damo tao. Medyo nahuli lang kami, medyo diri sa likod na kami. So feel na gid namon no nga sadya gini pag start na sang Simple Plan. Wow, ay maka-excite.
So, di ba guys, perti ka-enjoy gid ni siya guys. Sus, nalanggid ang experience, no? Medyo karadlawan lang, no? Kay, syempre, sa generation subong puro cellphone na makita mo. Pero anyway, so, be it na lang. Kami dire, wala kayo kami ka-video kay gusto namon i-enjoy ang moment no nga ara sila dire. Ang presence nila, grabe ka, alive kayo. Kumbaga, goosebumps kayo, baga trindo gid ang inyong balahibo. Kay, syempre, makarelate ta sa mga panahon namon dati. Ang mga music nga ginapamatian namon. Hindi ko balaan kung may mix na that time, no? Pero sa MTV, kuman ko din sila nakita pa. Siguro ara ko sa mga grade 3 or grade 4, no? Basta, hindi na ako kadumdum. Importante, ara sila diri subong. So, grabe, no? Gina-enjoy lang namon niya ang moment. Diri pa video-video lang. Kunuhay, charot. Sana all na lang gid, no? Ga-enjoy gani kami nga diri kami sa silver. Ano lang tong ara sa mga gold, ara sa VIP, no? Wow, sana all na lang gid. Natanaw si Gladys. So, grabe ka, lipay-lipay ta na siya. Though, I'm just a kid, gid brada niya ba? I'm just a kid, ang tawas tag 5. I'm just a kid, ang toothpaste tag 9. Nobody cares, basta makapalit og ticket. So, maski na palibutan ta sang masasamang elemento, guys, enjoy gyapon nato ni. Siyempre, concert ni mong Simple Plan.
So kita naman kayo guys no gaano ka-hype ang mga tao. So very enjoyed gid kami. Oh, Yudi ang bugambog si Rabbit kayo. Si Makoy ba? Ngiting Simple Plan yan. Yudi. Si Gladys would happy kayo. So lipay gid kayo mga tao guys. Nakita nila ilang mga idol. All the way from Canada no. Pero kita-kita lang yapon kami dito pohon. So grabe oh. Enjoy yapon kami diri no nga time. Hindi namon balaan kung diin kami hindi makamove on sa Simple Plan ba or sa mga naamoy namon. Kaya kung sabay-sabay abi magkanta guys. Ambot nga daw may maamoy kami. O kami lang ba? So isa na naman sa bucket list na mo no ang na-check na magtanaw sa Simple Plan this year. Wow, sana damo pa mag-abot. So happy kayo si Sir Jerry kag si Ma'am T no. Shout out to you. So are na guys, syempre papuli na kami gaginirutok lang ang tao. Ara diri si Kuan gali si Aiza Sigera nag-agis no. Tapos mapapicture unta kami kay Ariel pero medyo damo man tao. Siya na lang nagpa-picture sa amon. Tapos nakitaan pud namon diri si Bogart, the explorer of Davao City. So okay kayo no, everybody happy. Do hindi naman kami sinikatulugan ni subong kinakita naman ang video na grabe gid ka amazing gid ang experience. So salamat no sa amon nga mga sponsors. Kabalo na kamo kung sino kamo. More to come po. So unta happy pod kamo no nakita nyo pod ang mga clips dito no sa concert ng Simple Plan. Tapos syempre papuli na kami guys dito kami nagstay ila Sir Brian. Abangan nyo next vlog guys no. I-vlog na mo nila nga balay. Wow, sana all. So hasta din lang ta guys no. Bye.